beres na. Timba ko, umablo na ini, beres, grabe naman ko. Isa tayo mo buwan, so na yung bana na, ito mas dito. Naganda yung bana. Agbay, dara sang kadrat, sang adlaw. Tiaw, dito pagaltos Valencia. Ito mao. Nabana na to. Iskot, yung baro. Tiaw, sa pareha ba ninyo ko, beri mo, saray mo bana. Asa, pobre mi? Pobre, kaya saray mo. Isa lagi ni mo, te, basin ba lagi? Abi? Sino pa lang eh. Taga-estaka. Kagas manang. Nikat naglaway oh. Sampalo, hindi. Mura dyan ang duda na naging supa ni Daan ba? Sa mukha eh. Maadyo mang pagkaan. Hi guys, yung matami mga gidari. Kaya sakit ko na sila mga buot mo tanaw na silang shop. Nga pag ilang amahan makauli. Ranja, kinanglan man mong ridari kay nagkuha mag-helmet. Kaya di po mag-helmet lang mag-imapriso. Mampas buwi dito sa Valencia. Kay nagdamag motor. Hi guys. May pagmatay. Oh. Nanapos ko na kami guys dia. Kita-kit sa pod ni. Ha? Mamang sinupa. Hindi kami. Musta naman katay? Ano man? Okay ra katay? Ano sa mga spadina? Sinupa. Ha? Pwede kang naman ako na to. Anong masukuan man, Flor? Dahil tayo pa, salamat Flor ha. Baka mo lupad. Pabutangan sa kurang na. Maunulay mo. Di na anak. Na, naali akong apil. Nag-i-apilan o. Nabitaw. Gatag niya. Yung malugti ito. Nagpot. Nakasakit ang gawin. Marami rin ba? Nagka-blooming mo? Ha? Marami rin nagka-blooming ang naong. Masig beres na. Timba ko, umablo na ini, beres, grabe naman ko. Hindi tayo mo buwan, so na yung bana na, ito mas dito. Naganda yung bana. Agbay, dara sang kadrat, sang adlaw. Tiaw, dito pagaltos Valencia. Ito mao. Nabana na to. Iskot, yung baro. Tiaw, sa pareha ba ninyo ko, beri mo, saray mo bana. Asa, pobre mi? Pobre, kaya saray mo. Isa lagi ni mo, te, basin ba lagi? Abi? Sino pa lang eh. Taga-estaka. Kagas manang. Nikat naglaway oh. Sampalo, hindi. Mura dyan ang duda na naging supa ni Daan ba? Sa mukha eh. Maadyo mang pagka-arrange. Dapat ang sampalo kung tinagad kayo mura na mag-guguran ka niya. Mura mo. Gasag asukal. Ngayon. Lugo naman ah. Luto. Ayan. Kamusta mag-kuhan ay? Kamusta mag-induhang nagat lang eh? Ako nagpasaway taprami. Kasi yun, ito ang luto ko. Gamay ko kung pinagdang disawin. Wala ka magsuka. Mataprami. Ano ka na nag-usa ka panaksan? Kasi nga indab na ka. Nami man day. Indab lang ito buwan. Ay. Sabiyo. Niye? Kaya ba lang? Kinarami yun. Ano yun? Ako na inlab na hilin. Ang ilog din mong bingbing. Napas ini. Sana na ilag. Triangle na ni. Ha? Imuya pirumi man. Imuha ang good. Imuha to. Nagmaitagsid sa atimi. May ikot mo. Ari po mapunit. Wala. Bako. Pwede ako. Lam day. Wala pala dyan guys. Lang. Lang yun. Di na ko ganas pa din si atimi. Ikaw, ito ko ano. Kami na ba naman lang huda ka puti? Ako may buhok atimi. Isa lagi ng kuan. Baka pa nang itanong dahil tambok mo duta. Huwag di bubungag imong miracle fruit lang. Oo. Kasi mandumon. Pamungod ba na namuwag naman Arap to? na to, arap punuan. Lalo, nilagay na kasi pambuong mando. Oo, ganun. Pag-uungan tanan. Diwa unta pabungan Kaya tanan. doon gagamay pa punuan. Lami mo po mamunga ba? Ara, pabiyo-biyo. Tamba mo ko na. Grabe po. Lami na susun. Luto po ka na kay ang kahoy po gasto. Kaya latanan man. Kaya gabsun man ang bunga. Hindi madagkit-kita na naman sa ini. Murag helmet ag murag helmet ag ang kuan. Di ba ma? Usa din bantay bata din.
Kasog sabado kay ito magitang banas Amerika wala na banas wa man na. Lami ra ba tapurami nang tamis sa tapurami. Bawal ra ba nang arka? Isak ka na po rin mo. Sarah. Kay makahubog. Pwede. Ha? Isak ka ni mo. Ano doy? Siguro kung hiatod kay muli mo kung yun. Sabado man ro. Mulit so na ko unsa simbahan. Kaya ko probe. Ha? Nanaikat lagi to sumangi po na ikat. Ngani? Bawal mo kag tamis. Sarah ko. Mama. Makatay si ring. Mura na pag tais iring. Saan ka, uy? Mura man tamarind with sprinkle of cut. Sibit. Ano ba na ko to uban sa mana? Puti nga kulot. Manay katulil signay ko to dai. Manay kataw. Pati utara Patay lagi. ang buhok. Kaya katabok kag kami. Ha? Wan madain to karni katay. Wala, may Tabang kuwan. ihadlo ko rin joga ini nus puro madag karni Ako katay. ganyan ako maganingon lawa. Na may niingin dito sa to. Si Ali, hili o si Ay sa Ako kapilan ako sa Maya. Agi lang at ngan kanang bitong mag-transfer. Kanang truck. Nga baboy. Hali baboy buhi. Yeah. Karni sayang ni karni. Kana magbitbit og litsonon. Yan na ba mo nang gingon ka mag-transfer. Buhi nga. Baboy. Tapos daw tago na kutsi sa adobong dakay na kung nakunoy. Pero gusto ka buhok baboy. Aw, kalitsyon mo na. Lagi to kang tatay nga sa bunang nang nabahinon to. Dang bring ang andakanan gabi po ni nahurot. Ang una na ko kuan dara kay Namato kay naman nila kang bering hawas si Purami day. gabi di sa Nadi ay. Di ato. gabi paano ko. Ato minuto tong init. Una na magkaon tong Okay ra ang minuto na lami. Lami. Pagtarang na ko na ko tinod na. Mag-una suwa na mo lang Kasi kung sumangil na kami ko na iubos. Ikaw po na. Agahan ay agahan inanay agahan na ang adobo. Ay pad. lami pa kana bo. Lamig na lang. Meron lang pud. Nay mas ko ila ko karon nay. Ako na. Kabado mo ba? Sa may mag Oy, intantod. Intantod to mag-isa. Ako na. Bo, ako na. Nay, Hoy, naman, mag-isa ka. Nay. Wala may pasyon. Patay mo na Lado mo ng kurtin nay. Nagluming mitas Purami na dato na siguro. Sabi, nag-blooming lagi yung bitaw ko. Ah nagpati nagbuhok. Amin na puti. Nagpati na. Waman. Sa una raman ni. Nagpati na nawala. Mapuwa lagi yung mga nang burami. Huwag na blooming ka, nahamis ka. Sunscreen ko. Ano na yung mag-sunscreen, may nga no, puti Sige, din. sige na kung sunscreen mga pila na kabuan. Mo result Pag-scan screen. Sunscreen mo para magwapa kag balik. result na na. Kay nga na kasi katang na. Ag makatiguang budag init. Sa adlaw. Di ka mo gawa sa kwartong duhang buwan para magwapa Dili ka. ka maghapon ko pero mag-sunscreen lagi. Pare bang tatay na, huwag gawas-gawas di ba? Ang kagwapo. Kabado. Naong nay. Baka pupunawan. Only na nasa tayo mo. Salamat sa Ginoo. Eskwela ko sa ti. O gaw, sige lang ka. Wila. Baka nang inahan ako. Sila ka. Gilis na. Di ko di kabuan din. Puro mas wila mukha ka. Ipakuha kang aloy. Pila ka? Ano sa gitri ko to. Isa man. Pizza. Tay nang tubag ijang luwa negative man. Ah. Kita man si siya ano? Ano? Ah, dana. Aronel. Ah, kadto. Kariya. Kanang atbang. Nga naman. Kanay na Ganay nagpanday o spika sa bukunon. Isa ka doon. Aronel. Ah, sige. cellphone mo sa una. Nakaibig mo. Ha? Nakaibig. Karam next Di sa ba una. ni pwede nga inaog niya sa tiyan ang dutso ato. Every sana. Pwede, ano lagi sa pa. Kami raman ka lang. Ngano wa man mo isira sa nila na ngit ngari ka matado cellphone. Isa ka mo diya Yan dito. ang digi ordi. Lucky to. Ha? Lucky. Lucky. Hindi ka matangtang. At timi na kay uyap at timi. Wa tagaan ko nimo. Iluwi sa naplo. Kisa man. Pero man. Kahang sagbot. Sa gudson sa Kisa may hatag na ko ing napis. Wala man kay Netflix. Iluwi sa lagi. Ito na pala man kag Netflix na pala man kay account. Malingaw ka. Comfort gas wa. Nasa din ang Netflix tayo? Salida ha. Ah, sa dito. Iluwi sa Manang ang sa naman ni Manang. Japon mga Kahit taga-taga na sa mga sinugod mga si nagadto na magbalin siya ting. Nagazol, ginoo ko. Sabot. Sabi kasi ganun, ibang hatag mo sa ng code, kaya ba man maka-access sa itong mga Balik sa lagi Facebook. na. Nagito ka naman dito sa ban. Dito na yung sakyan ng padung. Asa din nagi yun padung dito? Naidan? Kana. Di, nahak, tunay. Nahak. Lagi dang pre, nahak. Napalay na nga. Lagi gamit. Ikwati. Wapade ko gi, wapade mas migilan ha, awad sa.
Nangadto pa nila tang verification code. Wala. Akang nagila oh. Nagilang tinad. Di, nahapag isang Facebook. Ah. Wa makuga pasaway tapurami. Ahon tayo na nahap. Kaya simigila may nangadto unsa na wa man ko na ilad kay kapila no kay nganong mga zo makasang verification code be. Mag-video call ta be. Apa sang ang ipatuna video call ta be. Si Ali ko na dali na kon man. Yan ko nga ay mga zo kasang kuan. Di lagi ngano og ngano magrapon nganong mga zo magkasi mong notification code og nairapon. Sa may labot. Dalton sunod tapurami. Kapat na ko floor. Mao ko na Dapat ko nga nga. Di ko no ka makadagog, di ko no ka matag sa verification. Ay nagbe ikaw video call sa tabi. wa jay makaingan na kay gano. Din sa mo. Di mo kuma. Kaya ram daganay mo chat na. As messenger. Wa man jay ko reply di ko ka reply ninyo. Sa man pag-apas nga ram daganay maglabad na dungan magpangabot. Awa. Di pa ka maila nga nganong tao nga mga do mag-verification sa imong Facebook nga maka-access naman sa imong Facebook. Gabulik na jud pud nimo kay baka nga maka-open sa imong Facebook kay tagani mo sa imong code. Ito, video ba ko nabuang kanina ko nakalipat ko. Hindi nakalipat ko sang. Mura may ka ng mga tangs likoon. Sakin sa ingani ID na ni wajib mo punit. Nakaihi sa mga tao din na. Laina uy mura man tubig. Nakaihi. Sila do ah. Ano ka Emilio man yung mga itiin? Kani? Facebook ni? Asa? YouTube ni? Lami at pitaka ni mo ti oy. De pede, batang de. Unsa man yung mga kurtahati? Ano sa ko kurtahati? Yo mo. $20 man din iti. Day. Okay nga na day. Naman pero nag-activate. Ada pa. Ano mo mga dollar bahay na na dali bi. Naman ko ingani pero nag-activate ko nim giusad lang. Ni, kanang nga na. Mura, sa ba tuig 2025? Mura ko ani. Kuan pa ni 2000 na may tabo. Ang ID na. Ako kumana. Di man mo. Baguto na wala imong gaw. National ID. Di na nasin ID. Ano ba day? Farmers. Farmers wala mo munika. Tapos ko na ato nila pila ng mga serial number. Naong ra. Naong. Scam Ito man ang taga. Mura manig mura manig. Sus. Mura ba tawag gi-cremate? Nara mo imong kuan imong na. Grabe man yung bugatan. Ano nang bagat na? ante. Grabe pa pa imo daga na cellphone tulo. Sus daghan na ni mga kani kantidad ning mga 30 mil. Wala bot iPhone. Mahal man ni. Kamaryo na. Kani mga Kani kantidad na kay kamaryo na. Nagambak yun. nangita ko si mong ID ti. Ha magi mong ID ti katong murag picture pa. Kaduan na kay umaw ko. Nari na kita ka? Nay Ano ano sa pakaipas mo ni ka ID ni ka. Ah, dia dari kasi. Bisa gawin pa ito from nay sa ID nga murag wa pa nahitabo. Murag pag sa umaabot nga panahon gid ang picture. Murag pag wallet. Gusto tayo kay Kinsira. Kinsira man daw. Kinsira. Dito. Naka napando mas tayo dito sa puta. Di mo marami na laman hinuon po. Lamin tato Kinsira oy. Ito. Kinsira. Ika man. Kinsira. Kinsira kung kinsira. Tiri, taka tiri man to. Tiri, di man tiri. Tiri man. Milyonarya maning bago. Inatang to na si mong pagumangkon dai. Regalo. Napa malagi ni mga Marang natagtanga kay unsa man ang natag. Queen Siras mo ni purami. grabe ka. Quincy. Nga ni mag mga bag ni Jinky Pacquiao. Aram ba ko ati pwede mag-bag read ta? Mali nga. Bag read. Bag read. Ano bugatan mo? Bri. Agtag na na murag nani tigib. Mudat butan ano man siya. Asa no sa ID? Buta ta dali nila ara Aga lagi national ID na wag latag nay. Ano ang bugatan may yung bag ti? Buta kayo ng baga. Ano man? Ano ka na may Sis tinagbay ti sa kasi gida, bro ba? nasa man yung bag? Sa to. Bugatan ni ka bugatang bag uy. Ay sabi ko na Kami pagpahag pero sudlan mo pug murag magdag matilyo tigib.
Tapos naman na, kay mag-grill sa aming duha na, kay Agna, nasugod na. Nabilik. Ako yung utang na Flor? Ito, ako'y guess. Ngano ko no guys nga, parehami o sinuglanan sa pangan ba, Flor? Bisa Flor. Wa ka kay bong ikaw may magwa, wa ka ingning nanay. Na, Flor ko no ta kay ano. Mayo. Di, uy, di ta anak ni tatay anak ni Floro. Oh, nang Flor. Ja. Katong nasakpan namang tatay. Sila, uyab sila. Flor mo nang giplor ka. Ada ka na. Sakpan na, ja gibuwag na. Ning kuan magda sa ning utro pa man gadad. Ako na po. So gadid nay. Tagalis naman to sa Floro nay. Amo tong tatay nay. Nga pabangabang. Floro nay. Tagalis naman to sa Floro. Luro nga danan ko an. Provinsya o Floro? Kanang isang asawa sulong si Anheng simbak. Iseng-seng sa hang ngat-ngat. Hindi na may karot si Monica. Pa lagi karsot si. Karot si. Karot si mga ipainam na ha. May bunga. Buwak. Huwag karot si mabuhay to Lina. Okay. Ako po. Mita lagi ko tayo. Para maluwas na ko. I love you, Mama Ika. Love you. Pagkatong nanay di ha. Ito na may buwak. Sa tayo. Ito gusto ko, ibang karot si may buwak. Ulit lang na ito diya, malagi buwak. Mamay to. Pindig tagaan ba? Oo. May Tagaan patuloy ta. tawag ma. Tasig natay kaya tagaypog ko. Kaya pasig mo. Luwasan natin ibati. Mga anak rin. Asa may anak? Mga apos ko to. Dusa. Eh, sana minda ni tatayo. Ube. Wala, asukal lang ube. Lagi basta makitaan. Ito na kod may kaya sa Marjorie da. Di, malingaw rin sa ganito ah. Tugay ka. Murmak. Grabe din ka na kasi. Magani. Nakuan. Maklaro na na basta marakag nagkuto. Tatay guys na ang merinda. Sana yung gatas ni nga. Sa lusir na. Lusir na. Lusir na? Lusir na. Diya ubi nga. Violet. Wa na ikuan. Nyangay ra katay. Dami na kamay. Mura ni kamay. Di lagi kamay. Karba. Ah, di na bawal ng kagasakal. 151 rago na ang Di yun. gamay rago. Gamay ra gad ni isang hirapit sa gamay ra bitaw. Kamantan pag kasi asa na po kamay gigo ano ka dito undar mo ko mo nag bakal ta panil. Unja pala mag Kontrol ka tag mataal to tay dako. Daghan ra ganin nay. Kana ra sa kayo. asa ko lang pag kuan ko ikan ta panil taas ka sugar. Kasi to yun mo pluri ka na kubaan ng putani mo. Tuyo ni mo day. Kunti tuyo wa. Saan to do? Ako. Kubaan to. Dali na kayo sa dali. Di magpagritong maestra niya mo ora. Ay sus ginuko mo ra pisang kagawaan nga ganino ani ingin. Hani ba nam handlok man ah maestra Flore. Hoy grabe ikaw number 1 nga idol ni sa. Katumay sa sikat na ra ba na? Pagdali ah. Praktis ako no day. Praktis sa. Taga-asar na day. Southern Leighton siguro. Lai dyan ang i-post floor. Sikat na ra ba na sa floor? Sikat na mo pareho do ha. Hi, Ma'am Darlene Impuesto diha sa Southern Leyte. Ma'am, kamusta mga estudyante? Ma'am, di ba ako pabuljag? Medyo ka di ako nag-extra. Nag-extra pa na. Makaya. Thank you sa pagtanaw sa mga video ug padadon may mag-vlog kita ako grabe. Famous na ra ba ni? Hello ma'am, photograph ka ko pohon. Wala, malipay sa dara. Kilig-kiligan to day. Abi na kasi mong tutok. Kubaan ang punta. Benda. Go. Go. Sayang ni.
tagslain niya. Ako nang gisend nimo. Magamit pa din ang Asaan na? Kanang nasa ibabaw nasubos. Oy, ato na mi Flor. Sige, amping mo. Nay, Bye bye, bye bye. manang ele, manang. Tanan ta, bye-bye. Ay. Ato na mi. Katong ubos. Yung kalipangin ha. Ate Ime. Ha? Papa ya Ate Ime. Oo. Ate mana sumpatan pag Ayaw na. Oh. Muli na mi ko. Ah, di harataman. Sunod, madri nga tao. Tawag mo ko ni may gabot na. Oh, magamping mi. Oh. Tawag ko ni mo, gabot na mo. Muli na mi. Dali na mi guys, sa among Si babaw? driver gig. Babaw ubos. Nainip na ni. Asa ka tagam ha? Tagam kay. Biingan ni Rudy bita gabi mangulit kay. Taksara banding danis bye. Hagi pa. Uy, water. Tara. Tubig. Uy. Ato kain no, mahalo ka. Ja guys, nga piti mo dari sa among shop kay. Sige mig uli-uli wa mo agi dari kay. Kalagi ko no, kaya rin hindi ko na sakit ay lang madaghan, hindi ko na sila mingon silang amahan. Mga tagsara mga ridari. Unja, patalaga mo dari mo ni among shop guys. Sa katong mga bag-o. Man, naidaghang kuan. Naidaghang tinda. Diyan ang luza ka mong iro guys, kaya arang nang niwanga. Wada helmet boy. Hindi pa inom magtubig. Boy. Wa na isa gibunot ag internet no, taglilaman. Yeah guys, kay sakitan ko no sila mga ridari, pero niyari to guys kay nagkuha mag-helmet, kinanglaman sa mga ridari ilang shop. Diyan mo na tayong vlog karon guys, bye bye.